Welcome ug happy weekend ka natong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Ang inyong pakikauban sa pagtuon kanamo matag simana mo ay among inspirasyon dinhi sa Hope Channel South Philippines. Niining adlaw mga kaigsuonan atong pagatukion ang lahin usab nga topiko sa ato ang pagtunanay sa leksyon. In fact, aniya na kita karon sa ikaduhang nga lesson for the quarter all about the Book of Revelation. Ang atong uluhan karong adlaw, karon nga semana is entitled Among the Lampstands. Kung atong binisayon sa taliwala sa lamparahan. Mao niyang kasinatian mga kaigsuonan ni Ginoong Hesus nga nakita ni Juan Revelador didto sa langitong sanktuaryo samtang siya nagatuyok-tuyok didto sa holy place ug diha gyud mismo duol sa mga lamparahan. Masabtan nato samtang ato bagatun-an ang mga kahulugan sa mga terminolohiya nga gigamit niini. Kuyog nato karon ang ato ang mga kaubanan gihapon dinhi sa South Philippine Union Conference, mga director sa ato mga departments dinhi sa akong pikas bahin mga kaigsuonan, ang ato ang Health Ministries Director sa SPUC si Dr. Ray De La Cruz. Ug dinhi po sa akong pikas nga kilid mga kaigsuonan, nga to ang kinakusgan nga Sabbath School and Personal Ministries Director sa SPUC, si Pastor Gingging Asoy. And by the way, speaking of his department, Sabbath School and Personal Ministries, nagpangandam ni siya mga kaigsunan sa dako kayo nga kongreso nga mahitabo karong tuiga 2019 didto sa Mountain View College. SSD-wide or division-wide Sabbath School and Personal Ministries Congress didto sa Mountain View College karong umalabot nga Abril 14 ngadto sa 20, 2019. Official na ni siya nga announcement mga kaigsunan. Busa kamo nga nagapaminaw karon og nagasudong andam-andaman ninyo yung kagalingon, atang-atangan na to ning pitsaha. Ayon ninyo kalimti, April 14 to 20 sa Mountain View College magkit-anay kita didto. Amen. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsunan, ug atong paghimuon ang atong mga preliminary sa dili pa ta mag-discuss atong pangayoon ang presensya sa Ginoo ang iyang panalangin sa kaalam pinaagi sa pagampo kuyog kang Doc Ray De La Cruz. Mag-aampo kita mga kaigsunan. Gamhanan na mo nga Dios aniya kami andam na nga magatuon sa imong leksyon. Ihatag ka namo Ginoo ang imong balahang espiritu nga magahatag ka namo kaalam. Mausab nga mag-aabli sa tanan nga mga hunahuna o kasing-kasing sa mga kaigsunan, mga kahigalaan nga nagapaminaw sa ilang mga radyo, ilang mga telebisyon, bisan pa Ginoo sa ilang mga gadget ug asa man sila na himutang karon sa ilang pagpaminaw, pagsubaybay sa social media, panalangin usab sila Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw nagagiya kanamo karon sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang kay salamat Doc Ray sa atong mga preliminaries nga ginisgutan mga kaigsunan. Unahon na to ang pag-greet sa atong mga kahigalaan ug mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong programa. Ihatag na to ang higayon una sa tanan kang Pastor Gingging Asoy. Atong pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan diha sa Pagadian City Central Church. Atong Sabado mga kaigsuonan dito kami sa Pagadian City Central Church ug ang atong pangulo diha si Ate Pempem Balduesa, kauban siyang banang nga si Kuya William ug sa tanan nga mga kaigsuonan sa Central Church. Malipay ta o congratulations kaniya iyang birthday karong adlaw, Pastor. Siya nag-celebrate sa iyang birthday o niya napili siya nga one of the most outstanding Sambusorean sa tibuok province of Zamboanga del Sur. Yeah, So congratulations Ate Pempem Yeah. sa imong accomplishment. Ingon nga ikaw nag-represent sa church o sa religion sector. So maayo ang imong performance. So kauban sa atong makaigsuonan diha sa Western Mindanao Conference, pinanguluhan ni Pastor Kidit, maayong pagpaminaw o good luck sa inyong pagbuhat alang sa pagpadayon sa bulaton sa pagdaog hamiling kalag. Amen. Doc Ray. Gusto sad na kong i-greet ug happy Sabbath ang atong mga kaigsuonan diha sa Surigao City. Labi na kang Brother Galion kauban sa iyahang panimalay. Happy Sabbath diha ninyo kay kanunay man kamo nagasubaybay niining ato nga takna sa pagtuon. Mausab ang atong mga kaigsuonan dinhi sa Villanueva Church. Ni ako nakig-uban kanila ni atong miaging
adlaw nga igpapahulay. Happy Sabat kaninyong tanan mga kaigsunan o ang Dios magapanalangin kaninyo. Kauban sa atong mga liderato sa atong bag-o nga misyon, ang Central Mindanao Adventist Mission nga gipanguluhan ni Pastor Patalinghog o ang iyahang mga kaubanan nga mga administrador. Mausab ang atong administrador o ang atong mga pangulo sa North Central Mindanao Mission si Pastor Bacos o ang iyahang mga kaubanan nga mga pangulo sa maong konferensya. Happy Sabat kaninyong tanan. Okay, daghang salamat usab gayon no sa kahigayonan gihatag sa Ginoo. Happy Sabat ug happy weekend sa tanan nato mga higala nga kanunay nagsunod usa sa atong mga tagsubaybay mga kaigsunan sa ato ang takna sa pagtuon ang atong mga higala dinha sa Ormoc City. Most particularly sa atong higala nga si Sister Sisa Beltran Barrientos kaniadto. Kunya din hipon sa Iligan City mga kaigsunan ang Poblador family kanunay ni sila nga nagpaminaw diha sa Hope Radio. Maingon man usab sa atong mga higala usab dinha sa General Santos City si Sir Alan Juliano and family. Ato nga gigreet usab dinha sa Zamboanga City mga kaigsunan ang panimalay ni Titing Hore. Labi na gyud kang Ma'am Heaven Hore nga nagsubaybay sa ato ang takna sa pagtuon. Kang Ma'am Charlene Banay-Banay diha sa Tayaman o sa tibuok nga Banay sa Kanamas Clan. Happy weekend o Happy New Year kaninyong tanan. Maingon Happy man usab sa milabay nato nga episode gigreet nato ang Simam. Ato sab igreet mga kaigsunan ang bagong gi-inaugurate nga mission dinhi sa Visayas mga kaigsunan ang Samar Mission. Amen. With Congratulations. our administrator si Dr. Lucion o ang atong suod nga higala nga mao ang Executive Secretary si Pastor Antonio Gobi. Happy weekend kaninyong tanan. By the way, si Pastor Gobi nahimo ng usa sa itong mga panelist din stuck na sa pagtuon sa milabay nato nga episode niadtong pila ka mga tuig ang miagi. So we're ready for our discussion karon nga semana mga kaigsunan which is entitled Among the Lampstand. Ang atong bersikulong sag-ulohon makita nato diha sa Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 7. Kung natong basahon di as binisaya nga hubad mga kaigsunan nagkanayon, siya nga adunay igdulungog papaminawa siya kung unsa ang gisulti sa balaang espiritu ngadto sa mga kaiglesiyahan. So this must be an important message mga kaigsunan tungod kay ipapaminaw gyud ang unod sa mensahe sa balaang espiritu ngadto sa mga kaiglesiyahan. In fact, this week and onward, sa sunod nga pila ka mga semana mga kaigsunan, atong pagatun-an karon ang the message of Jesus to the 7 churches in Asia Minor. Galing karong sa baduha mga kaigsunan, unahon lang nato ang pinakaunang iglesia nga gitagaan sa mensahe ni Kristo. Atong ihatag karon ang panahon ni Pastor Gingging. Atong hingsayran makigsunan nga sa gika-mention ni Pastor Hesbon Buscato, dunay 7 ka mga iglesia nga gipadalaan si Ginoo sa imensahe through John pinagi sa vision dito sa Patmos. O kung imong bantayan pag-ayo makigsuon nga kanang 7 ka mga iglesia, ang introduction gini ana tanan kun atong memorization makigsuonan kung akong gidasig ang makigsuonan nga ato jud ang memorize ni nga mga iglesia. Number 1, mao ang Efesos, dayon ang Pergamos, dayon ang Smyrna, ang Sardes, dayon Philadelphia, dayon ang Thyatira, dayon mao ang Laodicea. Kanang 7 ka mga iglesia makigsuonan, gani ang Efesos man gyud atong unahon karon. Bantay na diha kay naa diha kanunay ang introduction nga nagaingon diha sa sulat ni Jesus ngadto kang John nga I know thy works. Ako nasayod gayud sa inyo mga nangabuhat. Tanan nga mga kadasigon o kaluyahon makaigsuonan na ilhan kana na ni Jesus. Mao man sab na ang iyang mensahe ngadto sa 7 ka mga iglesia og applicable kana sa atong kapanahonan karon makaigsuonan no sugot sa dili. Kana nga mensahe ang kahulugan ni ana naapod na nga mga mensahe karon sa atong kapanahonan makaigsuonan. That's it. Sa ato pa ups and downs sa atong pagpangalagad makaigsuonan ang Ginoo na sayod gyud ni ana. Amen. Amen. Naagyod siya kanunay sa atong kinabuhi. Okay. Doc Ray, any introductory thoughts? Kung atong tanawon mga kaigsuonan no sa pagbutang ngadto kang John didto sa Patmos. Usa kini nga malisod nga dapit. Batuon makaingon ka nga wag gyud kay kalipay kung ikaw mo'y mukapuyo niadtong dapita kay kadto nga labayanan man sa mga hardened criminals. Pero
ang positibo nga bahin sa kinabuhi ni John, samtang naa siya dito, ang atong leksyon nagaingon nga ang alagad sa Dios, bisan pa ang dapit grabe gyud kamingaw, apan iyahang gihimo o nahimo kini nga ganghaan sa langit. Nga naman mga kaigsuunan, it is because, katong ingon ni Pastor Asoy, nga bisan asa kita, ang Dios nakig-uban sa iyang mga katawhan. Amen. Ug ang presensya sa Dios nga kauban niya mao'y naghimo sa mao nga malisod nga dapit, ngilad nga dapit, nga nahimong daw langit alang kang Jan kay didto niya gidawat ang mensahe gikan sa Dios. Amen. Kung atong tanaw ng introduction nga part sa atong lesson karong simanaha mga kaigsunan, gipanag-ing ang experience ni John the Revelator didto sa Patmos samtang naglibog siya sa unfairness of life. Yan bitong mubarog tas pag-alagad sa Ginoo, damor ni himuno makaingon ka nga pagka wa ba po'y challenge aning mag-alagad ta. Labi nagmulingi ka ni anang mga tao nga wala magtagad og simba. Milampo sila, wa sila magsakit, maayo kay ilang kinabuhi, hayahay kay nimo sila tan-awon, murag way problema, pero kining nag-alagad mao hinoy gigukod-gukod sa mga utang, ug sa uban pang mga hagit mga kaigsunan. And that parallel that I'm talking about, there is atong leksyon mga igsoon, is the experience of David, which you will find in Psalm 73. Gibubo ni David diha mga kaigsunan ang tanan niyang kahangawa nga nagtan-aw sa tanang mga tao nga mga dautan. Puno sa panalangin, puno sa kadagaya, why problemang gipasan, malipayon kanunay until David got to understand og nganong ingon ani di ay whereas ang mga katawhan sa Dios nga matinud-anon nagkalisod hangtod nga nihangad si David mga kaigsunan didto mismo sa iyang kasinatian sa sanktuaryo na sabta niya gipakita sa Dios kaniya nga naa di ay husay ang tanan didto tumoy-tumoy. Og didto si David nakaingon mao di ay ning nagpahayahay ni sila kay tagana ni sa adlaw sa tingihaw. And the same experience is true with John the Revelator mga kaigsunan. Sa tanan niya mga pagantos, paghangad niya sa pananaon, nakita niya si Kristo dito sa sanktuaryo mga kaigsunan. Dinhi nilugdang ang tanan niyang mga kabalaka ug nasabta niya ang lintunganay sa tanan. Sa samang paagi mga kaigsunan, sige kaingon ni Pastor Hesbon nga kung si David nasayod siya sa mga pagantos, sa ato sab nga makristohanon, kung imong tan-ahon pag-ayo ang lesson makaigsunan, alang sa makristohanon, di gyud kuno nato malimtan, giingon sa atong lesson, nga bisag unsa pa ang sirkumstansya, bisag unsa ang sitwasyon makaigsunan, sama sa eksperyensya ni John, ang Ginoo wala gyud mabiya sa ato. Amen. Do na gyud paglaom makaigsuunan. Do na gyud pagpadasig diri nga ingon siya sa ato lesson. They are not left alone whatever circumstances. Bisag unsa pa ang mahitabo makaigsuunan, ang eksperyensya ni John dito sa Patmos, mao man usab ang Ginoo nagasustain sa iya makatawhan whatever difficult situations. Bisag unsa kalisod makaigsuunan, ayaw gyud kalimti, naay Ginoo nga wala nagabiya kanimo. Amen. God is in control sa tanang dalan sa atong kinabuhi mga kaigsuunan. Busa mga kaigsunan, no? Gusto na ako ni nga idugang sa ato ang insight sa ato nga lesson nga kung doon na gani kita makitaan nga daw injustice sa atong kinabuhi nga daw That's dili right. na to masabtan. Dili ta magbagulbol. Inay nga magbagulbol ta adto tag sanktuaryo. Ngano man. Amen. That's Kay right. tuad didto ang Dios mupakita kanato ngano nga yahang gitugutan nga gakahitabo ni anang mga butanga Amen. sa atong kinabuhi. Kaya doon na mga Pastor Asoy o Pastor Hesbon, doon ay mga kaigsuunan nga magkalisod na gani, Magpalayo. inay nga mupaduol sila sa Ginoo, mupalayo noon. Unya basulon pagyud ang Ginoo. Igsoon, makasinati gani tagkalisod ni anang panahon na maoy pinakamaayong panahon nga iduol nato diha sa ato ang Ginoo. Selector partner, dili kita biyaan sa Ginoo. Dili Amen. tabiyaan Kita sa ra Ginoo. ang nagpalayo sa Ginoo. Mo na atong bantayan mga kaigsuunan.
Actually, ato pagining pagrabihan ang mga kasinatian, mga kaigsuonan. Bisan unsaon na to ingon nga di kita biyaan sa Ginoo, namong gipanahon gyud nga murag layo gyud kay ang Ginoo gyud. Mao. Sa kung saan na to. Kaysa atong pagkatawhanon mga kaigsunan, tanawa ra gud ang kasinatian sa una nila ni Aaron, mi adtos Moses, 40 lang gani kaadlaw ha, nga wa na sila kadungog. Backslide, naghimo sila glaing matang sa pagsimba, naglilok sila og larawan mga kaigsunan. And that's humanness nato mga kaigsunan. Di kita kalikay ana. Pero sa matag panahon nga daw makita nimo nga walay Dios, nga daw imposible og daw inhustisya ang imong nasinati gumikan sa imong pagkamatinud-anon. Ato lang hinumduman si Juan Revelador mga kaigsunan. Okay. Dito sa Patmos, sa pinakalugar nga imong tanahon, binimo isla, prisuhan, di ka pwede mulangoy kay gwardyado, nya posible daghang kayong mga iho, kung gusto kang mabuhi, may pay dito na lang ka magpabilin. Pero abi niyo mga kaigsunan, sa leksyon nga itong gigamit, Patmos became the gateway, ganghaan sa langit mga kaigsunan. Amen. So that's the most marvelous thing about that experience. Now karon, dinhita sa kabahin sa pananaw ni Juan mga kaigsunan kung unsang adlawan niya nakita ang pananahon nga gikan sa Dios. Nagisgot kini og the Lord's Day. Actually, ang the Lord's Day mga kaigsunan is one of the controversial terms nga gigamit sa nagkalain-lain nga mga iglesia. Gitawag na to ni sa original Greek nga kalos himera. So, adlaw nga iyan ni Hioba mga kaigsunan. Sa uban nga mga Christians, in fact, majority of Christians mga kaigsunan, nagtuo sa terminolohiya nga Lord's Day as the day of resurrection of Jesus. Ilan ning tawag mga kaigsunan sa modern Christian era as the Lord's Day. Kung unsang adlaw si Kristo na banhaw. Gani, Domingong adlaw man kadto, mao po to ang gituuhan sa kadaghanan sa mga tao nga gibalhin ang adlaw ng ipapahulay ni ining adlaw gumikan kay si Kristo na banhaw man on this particular first day of the week. Pero abi ni mga kaigsunan, if we try to search the entirety of scriptures, nowhere else in scriptures nga naghisgot nga ang Lord's Day unang adlaw sa semana, kundili mauni ang ikapitong adlaw sa semana mga kaigsunan, which is obviously the seventh day of the week or ang adlaw nga igpapahulay. Usa ka dako nga inspirasyon alang sa usa ka tawo nga nag-inusara sa isla. Gwardyado. Ang iyahang pagtanaw sa iyang kaugalingon, giisip siya nga criminal. In fact, he was considered an imperial criminal mga kaigsunan gumikan sa iyahang pagkamagwawali. Daghang reklamo, nagkagubot ang tibok imperyo kung asa siya nagwali mga kaigsunan, which is why he seemed to be a deserving prisoner in the Isle of Patmos mga kaigsunan. Pero sa usa ka adlaw, sa inugpahulay, iyang nabati mga kaigsunan ang pinasahi nga inspirasyon ni anang adlaw nga balaan. Akong ilabay ni sa atong mga kaubanan dinhi ang dugang punto ni ining Lord's Day mga kaigsunan. Usa ka, partner, usa ka dakong inspirasyon ba alang nato nga nagbantay sa adlaw ng ipapahulay mga kaigsunan? Yes. Kaya nag-ingon din sa ato komentary, John was talking about the time at which he himself had the vision of these future events, and that was on Sabbath. What a Sabbath was that to the lonely exile, mga kaigsunan. Pagkanindot yun, gihatag sa Ginoo ang vision, gihatag sa Ginoo ang pananaon sa tanang paghitabo dito sa isla sa Patmos, mga kaigsunan, nga nagpamatuod yun nga ang Ginoo nagahatag sa dakong mensahe ni anang adlaw ipapahulay mga kaigsunan nga maupod na ang imo ug akong gisimbahan. Pagkanindot ang Sabat baya mga kaigsunan timaan na si Ginoo sa iya makatawhan og diha pud niya gipakita kang diyan ni anang panahon na gyud kung unsa gyud ang tinuod nga adlaw nga diin siya nagantos di atong lugara nga ang Ginoo naghatag kaniyang paglao mga kaigsunan. Amen. No, makita po nato din mga kaigsunan no nga ang kinabuhi ni John niya nung tungura sa adlaw sa Ginoo, the Lord's Day, dili lamang kini naghisgot mga kaigsunan sa adlaw nga igpapahulay nga maong adlaw ikapito. Apan
unahan pa niini nakita ni John nga kining adlaw nga gitawag nga the Lord's Day mao pud ning adlaw sa pagbalik sa atong Amen. Ginoo. Amen. The Lord's Day. Gani ang atong leksyon nagingon dinhi nga ang adlaw nga ipapahulay the Sabbath ingon pa niya dinhi have become to him a foretaste Life. of a life free from suffering. Mauning mga kaigsunan nga sa adlaw nga ipapahulay, mauning adlaw nga wag yung tilaing hinahuna, gisintro lang yun nato ang atong Ginoo. hunahuna diha sa Ginoo. Ang atong mga kabalaka sa atong mga negosyo, panginabuhian, ato na gikalimtan kay nasentro kita ngadtos kang Ginoong Hesus nga atong Dios. Mo nangingon siya nga it is a foretaste of a life free from suffering which he and the faithful of all ages will experience when? After the second coming of Christ. Yeah, that's right. Kung atong tanawon mga kaigsunan og paunsa gyud nimo matawag nga Lord's Day ang adlaw ipapahulay mga kaigsunan, ang claim mismo ni Jesus Christ mga kaigsunan. Mabasa nimo din na sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 8 nga nagkanayon, for the Son of Man is Lord of the Sabbath. Sa ato pa si Ginoong Hesus mga kaigsunan, mao ang agalon o mao ang Ginoo sa igpapahulay. Sa ato pa, this day is the Lord's. Mao nang gitawag nato siya mga kaigsunan og the Lord's Day. Ang adlaw nga igpapahulay. Ingon dire komentary, basahon ako pastor. Ingon Sige, siya, sige, Pastor Gingging. Never had he learned so much of Jesus. Never had he heard such exalted truth. Sa komentary na siya. Sa ato pa, ni atong panahon na sa nakita niya ang pananahon katong ingon ni Pastor Garina nga, the foretaste of a life free from suffering. Makaigsunan ato yung daygon pasalamatan ng Ginoo nga ikaw kako nahimong kabahin ining adlaw nga papahulay. Yeah, that's right. Nga timaan sab niya alang siya makatawhan. And let's remember mga kaigsunan, sa dili pa nato ni pagkatakupan ang unang bahin sa atong pagtuon before we take a break, atong tanawon mga igsoon, sa ato nang gibalik-balik sa atong milabay nga mga materials when we give emphasis on the Sabbath keeping mga kaigsunan. Sa Old Testament, aduna tay duha ka version sa napulo ka sugo. Ang usa ka version na diha makaplagan sa Exodus o ang ikaduha mga kaigsunan ni animo mabasa sa Deuteronomio kapitulo 5. The version in Exodus chapter 20 mga kaigsunan naghisgot mahitungod sa pagbantay sa adlaw papahulay sa rason nga in Exodus version nga gilalang sa Dios ang kalibutan sulod sa unom ka adlaw, which is rest from his labor, which is also an inauguration of God's creative power. Og dinhi sa Deuteronomio mga kaigsunan kapitulo 5 bersikulo 12 naghisgot gihapon din ha ang napulo ka sugo nga bantayan ang igpapahulay sa rason Deuteronomy version nga giluwas sa Dios gikan sa kaulipnan sa Ehipto ug sa kalibutan ng iyang katawhan. And this is not about creation mga kaigsunan, this is talking about redemption. So Salvation. therefore, in the Sabbath keeping mga kaigsunan, dubli ang igo niini. Imong mahanduraw una sa tanan nga gilalang kita sa Dios og sa ikaduha nga bahin mga kaigsunan, giluwas kita sa Dios. We are God's creation na himulag kita gumikan sa sala o gibalik ta sa Dios gumikan sa iyang pagluwas kanato gikan sa sala. And all these two acts of God which is done out of love are being commemorated on the Sabbath mga kaigsunan. Sa tupa kining Pastor Heso, Pastor Gingging, the Sabbath then becomes a memorial of creation and a memorial of salvation. Redemption. Amen. Or redemption. Redemption o salvation, mara na siya. Yeah, that's Sa it. tupa kada panahon nga ato ning bantayan, Oh, ato ma-remind yung ta. ginapahinumdum sa atong kaugalingon Nga nga giluwas kita ta. dilig yun ni ato, iya nata sa Ginoo. Pasalamatan ng Ginoo nga Unya giluwas na niya. pa ta sa Ginoo. Amen. Gibuhat ta, giluwas pa gyud ta. Tanawan ninyo ha, kanos agi pahulayan ni Jesus, paghuman niya create ang yuta on the seventh day. Amen. Diri sa kaduha, sa dihang giluwas ni Kristo ang yuta, pinaagi sa iyahang pagpakamatay dito sa krus mga kaigsunan, kanos niya ni gi-celebrate on the Sabbath. Tibuok adlaw sa dito mga kaigsunan sa lubnganan na accomplish ni sa Dios pagsalop sa Birnes
nga adlaw, which is the 6th day of the week, mga kaigsunan. Okay. Let's take a break. Ayaw mo paghawa din ha, mubalik dayon ang takna sa pagtuon, human nining hamubo nga pahinumdom. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa iyong pagpabilin din ha sa mga TV screens ug sa inyong mga cellphone o mga radio. Magpadayon kita sa pagtuon sa ato ang lesson material for the week mga kaigsunan. Atong tanawon din sa diha nga giyahat ni Juan Revelador ni adtong igpapahulay nga gipakitaan siyang pananahon sa Dios. And guess what? He experienced right away ni adto nga pananahon mga kaigsunan. Nabuksan ang langit, iyang nakita si Ginoong Hesus didto sa langitnong sanktuaryo mga kaigsunan, who was among the lampstands. Kung ato ning tanawon sa diagram sa atong sanktuaryo mga kaigsunan diha sa holy place, adunay tulo ka mga furnitures nga imong makita dinha. Pagsulod gini mo sa ganghaan, didto gyud sa tunga-tunga mga kaigsunan just before the veil nga nagbahin sa holy place ug most holy place, tuwa didto ang altar of incense. Dinhi sa tuo nga bahin makita nimo diha ang table of showbread. Unya dinhi sa wala nga bahin didto usab nagbarog ang lamparahan. Kung imong tanawon ning lamparahan mga kaigsunan, hinimo ni sa lunsayng bulawan, unya adunay 7 ka sanga og kining 7 ka sanga mga kaigsunan adunay mga pabilo og sa mga pabilo dihay sudlanan receptacle sa mga lana nga olibo. Og kaning nga mga lamparahan mga kaigsunan nagsiga adlaw o gabi. Ang trabaho sa high priest mga kaigsunan matag adlaw samtang siya magatuyok-tuyok niining maong lamparahan mga kaigsunan mao ang pagpaniid kung nagsiga pa ba ang mga pabilo. Kung tanaw niya medyo ni aop na ang siga mga kaigsunan, gumikan tingali kay nahurot na ang lana, iyang timbulan og lana mo balik og siga. Kung ang uban sab napuno na sa agipo ang pabilo mga kaigsunan, iya na putong putlan aron mahimong labas ang pabilo mo balik sab ang pagsiga. And in our study in the book of Revelation mga kaigsunan, kining lampstand represents the 7 churches. Kung sa atong panahon karon atong ipakita, nagsimbolo ni sa atong mga kaiglesiyahan, which is to perpetually shine its light day and night to the whole world. Og ang presensya ni Kristo alirong nining mga lamparahan mga kaigsunan, simbolo sa iyahang kasuod o sa iyahang pagkasinati kung unsa ang kalidad sa siga sa mga lamparahan. Which is why, sa giingon ni Pastor Gingging kaganina, yan na isgutan, every church nga komentary ni Jesus, nag-ingon gid siya, I know thy works. Nga naman, ingon ana siya kasuod, ingon ana siya kaswito sa matag iglesia, pinasikad sa matang sa siga niini. Now, atong tanawon din karon mga kaigsunan, kining kasinatian nga nakita ni Juan with Jesus standing among the lampstands. Pastor Gingging Aso, yun sa imong ikadugang mga sugilo ni ining bahina. Sa kanang giingon ni sumpayan akong giingon ni Pastor Isbon nga si Jesus naa siya nagabarog sa kanang gitawag lamparahan mga kaigsunan. Nagpasabot ka na nga ang matag isa nato nakita sa Ginoo. Giingon siya dire, ang ingon siya, the priest became acquainted personally with the situation of each individual lamb. Meaning to say, matag membro sa iglesia makigsuunan, matag usa nato nakita sa Ginoo ang sitwasyon sa atong kinabuhi. Og napadayon siya, it the same way, Jesus is acquainted with the needs and circumstances of His people and intercedes for them personally. Meaning to say,
Wala nagpabaya ang Ginoo sa matag usa nato makaigsunan. Matag sitwasyon, matag panginahanglan sa atong kinabuhi, naa ang Ginoo kanunay makaigsunan. Wala nagbiya nato. Magina atong hinumduman makaigsunan. Kanunay siyang nagsindi sa lamparahan. Meaning to say, He is concerned to all of us. That's Wala right. gid siya na, wala gid niya biyay makaigsunan. Kanunay gyud nato hinumduman nga ang gugmas Ginoo naa gyud kanunay sa matag usa kanato. That's right. So makita nato dinhi mga kaigsuonan nga nagingon siya dinhi sa ato ang leksyon nga ang maong pito ka mga sanga sa maong mga lamparahan nagsimbolo sa mga kaiglesiyahan sa tibuok panahon ibabaw sa yuta ug adunay usa ka mensahe nga atong makita dinhi nga nagaingon siya dinhi sa atong leksyon through the Holy Spirit. Jesus' what's care continues to be over His church on earth. Ug ang maayong balita niya, He will be continually with His people until He brings them to their eternal home. Mga kaigsunan, pagkatahom kini nga saad, nga kining atong mga iglesia, kining pito ka iglesia nga nagsimbolo sa tanan nga mga iglesia o pundok sa mga katawhan sa Ginoo sa ibabaw sa naong sa yuta. Kini kanunay ginabantayan sa Ginoo. Kanunay na ilhan sa Ginoo kung unsay ilahang binuhatan, unsang ilahang personal nga pagkinabuhi. Yeah, that's Sa right. ato pa Pastor partner, kasayod man gyud ta nga ang oil diha nagrepresent sa Holy Spirit. Di ba? Mao. So, importante di ay kaay makaigsuonan nga sa atong pagpangalagad ang balaang espiritu na kanunay sa atong kinabuhi. Amen. Di ba? Inumduma atong 10 virgins? Di ba? Ato nang balik-balikan man nato na nga kanunay tang andam kanuman dili ta mahutdan sa lana. And that lana, that oil makaigsuonan, mao ang balang espiritu sa atong kinabuhi nga kung naalang taan kanunay makaigsuonan, walay rason nga dili kita makalahutay sa pag-alagad. Yeah, amen. Akong balikon yung punto ha mga kaigsunan. Ang kasuod ni Ginoong Hesus, kuyog sa mga lamparahan mga kaigsunan, is very symbolic of how He is very close to His people. Amen. Sweeto siya mga kaigsunan sa atong mga kalaki. Na mga panahon nga diya sa simbahan, maayo kita og pahiyom. Pero kung kita lang ang atong kasing-kasing puno sa pagdumot, kailangan ginawa na. Dili nato mailad ang Ginoo because that is how He closely monitors our ins and outs mga kaigsunan. But there's nothing negative about that. Gi-appreciate ni Kristo ang tanan natong pagkamaayo, no, sa atong personal, sa atong mga kalaki, sa atong pagkapangulo, sa atong pagkaamahan, sa atong pagkabana, sa atong mga activities mga kaigsunan, sweeto ang Ginoo. And I would like the frankness of Jesus as well sa matag higayon nga aduna tay mga loopholes mga kaigsunan og mga shortcomings. Prangkasad si Kristo. Nga naman, kay matud pa gani niya dinhi sa iyahang lingwahe nga nagkanayon sa tanan nga iyang gihigugma, iyang ginakastigo mga kaigsunan, iyang ginaprangkahan. So kung atong tanawon dinhi, His close relationship with us, di gyud mo bulag kanimo mga kaigsunan. Ingon ani ka pinalangga sa Dios ang iyang mga katawhan, and that is your privilege and my privilege. Now, karon, Doc Ray, you have anything to say about that? Isa ka butang nga gusto nako idugang din hino kanang pagkasuod bitaw ni Kristo. Kanang pulo nga Jesus identifies Himself with His people. Usa ka na nga dako nga butang mga kaigsuonan nga ato ning tagaan og pagtagad sa atong pag-alagad. Igsuon kung unsa man imuhang kahimtang, Jesus identifies Himself with you. Kung ikaw nag-agi og mga kalisod, gibati ni Kristo unsay imuhang gibati. Kung ikaw naghilak, Christ is crying with you. Kung anaa ka sa kalipay, si Kristo gakalipay kauban nimo. Busa igsuon, muabot man ang mga pagsulay, mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Ayaw pagbiya diha sa kiliran sa Ginoo. Kay si Dios, sa ang Dios kanunay nga nagatanaw sa iyahang iglesia, kanunay na andam muhatag sa balaang espiritu aron magpabilin nga magasiga ang atong Kristohanong kinabuhi sa matag panahon. Amen.
Bisan pag maabot ang kamatayon sa atong mga minahal sa kinabuhi, makaigsuonan, dili ta ngayon ma-discourage. Tungod kay ang tanan nga mo salig ngadto kaniya, makabaton na gihapon sa pagkabanhaw o kinabuhing walay katapusan. Yeah. Unsay kasiguruhan, partner? Basta nag-alagad ka sa Ginoo, dili man gyud kaniya bayaan. Bitaw. Naa kanunay. Kung atong tanawon, no, ang kasiguruhan ni ana nga bisan pa mamatay ta ni ining panahon na, the assurance is that Christ himself was resurrected. Yeah, okay. Amen. Mao na Labanhaw kasiguruhan siya. nato. Labanhaw man siya, siya example. Mao. Gani abi ninyo mga kaigsunan sa tanan nga mga nangapuka no diha sa pag-alagad ug pagbarog sa ilahang pagtuo. Ang uban tingali nagingon pagkawa gi kwenta tong ilahang kamatayon. Pero no, the book of Revelation is very clear. Kung imo nang tan-awon diha mga kaigsunan, ang Dios nakaila sa tanan natong mga kasinatian mga kaigsunan. Bisan sa atong kamatayon, ang Dios nasakitan. O gumika ni ining iyahang kasayuran mga kaigsunan sa imong kamatayon, nag-atiman siya kanimo bisan ni adtong nangamatay mga kaigsunan. Abi ninyo, nag-atang siya sa adlaw sa pagpamanhaw. And this assurance, matud pa sa tong leksyon mga kaigsunan, nga may pagkahangawa manggani si Ginoong Hesus ni adtong nangamatay, unsa na lang kaha natong mga buhi nga nagpabilin pa Amen. mga kaigsunan. In our struggles in life, Amen. naman tay panultihon nga habang may buhay, may pag-asa. O habang buhay pa, may problema. Kinigyon mga kaigsunan, di ginato ni malimtan. Pero through these conflicts and struggles mga kaigsunan, timan na to na nga giatiman kita sa Dios ni ining bahina. Amen. Now karon moadto ta sa sunod nga point sa atong lesson mga kaigsunan. Unsaon nato paghubad ang implikasyon ni ining pito ka mga iglesia mga kaigsunan. Na din dayon na enumerate ni Pastor Gingging kaganina ang 7 churches. And we admire that. We also need to memorize the 7 churches mga kaigsunan. Kay naa ni mga implications. Actually, sa atong lesson, naghisgot kini og tulo ka mga implikasyon kung unsaon na to paghubad kining pito ka mga iglesia mga kaigsunan. Akong ihatag kini ni Doc Ray ang mga pamahagi sa pag-interpret niining atong 7 churches nga analogy dinhi sa pinadayag. Kung atong tanawon mga kaigsuonan no, kung makita ninyo inyong nahinumduman ang introductory sa libro sa pinadayag nga atong natun-an sa miagi, nagisgot kita mga kaigsuonan nga ang approach nato sa Revelation is that considering na tanan nga kini symbolical. Symbolic, yeah. Otherwise, kung Literal. dili makmakwan ikwan nato nga literal. So niining 7 churches mga kaigsunan, pwede nato ni siya ma-interpret sa tulo ka pamaagi. Una, mo'y gitawag nato nga historical application. Ikaduha, mao ang prophetic application. Ug ang ikatulo, mao ang gitawag nato nga universal application. Moingon ganita og historical application, mao kini ang mga simbahan nga naa ni adtong panahon sa 1st century didto sa Asia. Mao na iyahang historical implication. Unya, ang iyahang prophetic application mga kaigsuonan, mao kini ang mga butang nga naghisgot sa mga spiritual condition sa 7 churches nga kini nahimong coincidence sa spiritual nga kondisyon sa mga iglesia sa Dios nining nagkadaiya nga dapit sa kasaysayan nini nga kalibutan. So makita nato dinhi mga kaigsuonan ang universal application pud niini, makita nato mga kaigsuonan nga kini nga mga mensahe nga gihatag sa Dios sa pito ka mga iglesia. The good news is that whatever our spiritual condition, God meets fallen being where they are. Yeah. Kung asa ta na dagma mga kaigsunan sa atong kahuyang, sa atong espirituhanong kinabuhi, ang Dios mutagbo kanato didto kay siya nahigugma kanimo igsuon og higala. Yeah, atong balik-balikan ni mga points nga gisulti ni Doc Ray kaganiha mga kaigsunan ay tulo ka applications. Ang una, historical, ang ikaduha, prophetic, ang ikatulo, universal. Kung magisgot yun itag historical application mga kaigsunan, sa giingon ni Doc Ray kaganina, mao to ang atong gitawag og literal
nga interpretation. Kaya nga naman, kadtong pito ka mga iglesia, tinuod literally na agyod nag-exist ni adtong first century Churches. Christianity mga kaigsunan. The 7 churches. In fact, karong si Manaha, magisgotag usa ka iglesia. First among all the 7 churches. Kining gitawag na to Ephesus. Ato nang balikan unya og unsa ning kasinatian sa Episo mga kaigsunan. Unya pag-abot dinhi sa prophetic mga kaigsunan, which means the 7 churches represent 7 different Christian periods mga kaigsunan, which is also speaking of the symbolic interpretation of the 7 churches. Gihulagway din ha mga kaigsunan, gani ang sunod nga semana mauna ni ang detalyado nga pagtuon sa pito ka mga iglesia, ang mga character traits sa mga iglesia, unsa sila kaniadto, unsa pod ang lintunganay niini in different periods mga kaigsunan sa ilang kasinatian. So makita nimo na siya nga symbolic implication mga kaigsunan, and finally in its universal application makita nimo nga bisan hangtod karon naa namang gitas panahon sa Laodicea mga kaigsunan, pero ang mensahe alang sa Ephesus, sa Smyrna, and many other churches among 7 mga kaigsunan is still applicable for our consumption today mga kaigsunan. So ingon ini ang mga pamaagi unsao na to pagsabot ang tagna dinhi sa book of Revelation Amen. mga kaigsunan. Now, I think we're ready already for the church in Ephesus. Okay. Ato ni nahisgutan nga mao ni ang pinakaunang iglesia. Unsa nga iglesia ang Ephesus, unsa nga matang sa mga Kristohanon ang ilang mga sakop ni adtong iglesia sa Ephesus mga kaigsunan, unsa ilang mga kasinatian, unsa ang ilang mga hagit, ug unsa ang saad sa Ginoo alang kanila. Ihatag na to ni Pastor Gingging mga kaigsunan ang bahin ni ining unang iglesia nga gipadadaan sa mensahe ni Kristo. Nasayod ta makigsunan nga ang Ephesus maogyod ang capital, the largest city in Roman province sa Asia Minor. Unya major of trade, nga negosyo, mga dagko nga mga buildings, mga templo, mga theaters, mga gymnasiums, uban pa nga mga basta hulagway ni makigsunan nga pagkanindot gini nga syudad. Apan atong hingsayran maigsunan nga ang Ephesus, nailhan siya nga ang mga Kristohanon ditong dapita, mga faithful. Known sila sa gitawag og faithfulness and love. Matinud-anon uban sa pagkamaghigugmaon. Apan nasayod ta makiigsunan nga kung ato yung tun-an ni pag-ayo, nasayod ta nga nawad-an sila sa ilang first love sa Ginoo. Kumbaga, Mao na ang Pastor, tinuod yun makigsunan. Sa ato pa, mahigugmaon kayo, grabe kanindot sila tanawon, pero nawala gyud ang ilang gugma ngadto sa Ginoo. okay, dili sa nato hisgutan ng nawala ang first love mga kaigsunan. Ato sa ning ipanag-ing sa atong mga dagko nga mga syudad pananglit dinis Mindanao. Maghisgot kag kapital sa Davao Mission, kanag yung Davao City mo ang ginang pinakadako nga syudad sa tibok Mindanao mga kaigsunan. May-imagine nimo nga ingunana ang hulagway sa Ephesus, center of trade and commerce and culture. So naa ang tanang kalingawan. Unya muadto ta og Western Mindanao Conference pananglit ang Usami City ug ang Dipolog City mga kaigsunan, dagko niyang mga syudad. Pagadian. Maingon-ingon usab niini sa mas pagadian mga kaigsunan nga dagko kayo ang mga syudad, daghang kalingawan, and yet there is a body of Christians na atay iglesia diha mga kaigsunan nga dili pud mabiya. Kumingon po kag kung uswag kayo ang syudad, uswag sab kayo nga iglesia, and we commend our church members in these areas. Pero naay mga challenges mga kaigsunan. Gawas sa materialism o sa mga pressures outside and inside, ang ayan natong bantayan ang kasinatian sa Episo kay basin pod uroy mauni ang kasinatian sa atong iglesia mga kaigsuonan. Pastor Gingging. Gimension diha makigsunan ka ng pulong nga grabe di ay sila sa ilang practice sa gitawag immorality and superstition. Kanang pagtuo bitag mga Diyos-Diyos, immorality, kanang ang ilahang pagka sa Bisaya, pagka manggihalawason. Oh, yeah. Ingon ana diha makigsunan, dili nato usahay malikayan ang dagko nga gyud nga syudad.
naa diha ang practice nga dili mga maayo makiigsuonan sa immorality. Yeah, nahinumdum po ko. naa na diha. Yeah, Pastor Gingging. In addition to your point no, sa immorality, kung imong tanahon, naa din ha ang bantog kayo nga Diana of Ephesus mga Yeah. kaigsuonan. Katong idol nila nga daghang kayog dughan. Daghang tutoy. Oh, so it only is very reflective of how their morality has been put in jeopardy niadtong tungura sa ilang panahon mga kaigsunan. And yet, you will find the biggest and most influential Christian church mga kaigsunan sa ilang panahon. Mao ni ang Episo mga igsoon. Doc Ray, Usa kada ko nga kwan mensahe nga nakita nako dinhi sa kinabuhi sa Efeso. Nga naging sumod man taga ganiha ni Pastor Gingging o Pastor Asoy nga Pastor Hesbon nga nawala ang ilahang unang gugma. that's But right. usa ka punto nga nakita nako dinhi mga kaigsunan is that bisan tinuod kini nga iglesia nagpabilin nga lig-on og tinud-anon apan ang ilahang gugma mga kaigsunan ngadto sa Dios gakaanam-anam na og kapalong. Yeah. Igsoon sa atong kahimtang karon, posible baya nga ang atong mga iglesia dasig? Posible baya nga ang atong mga kaiglesiyahan lig-on sa atong pananaw apan sa kinabuhi sa matag miyembro nagakaanam-anam kawala ang ilahang gugma ngadto kang Kristo. Yeah, tanaw na to din mga kaigsunan no na din ha sa Ephesians chapter 1 verse 5. This is very characteristic of the church in Ephesus itself. Gihulagway ni Pablo gani sa iyang pag-describe na bantog ang iglesia sa Efeso mga kaigsunan sa ilang pagkamatinud-anon o sa ilang pagkamahigugmaon. So loving and faithful Christians kining congregation mga kaigsunan. But they have reached a point that they have lost their first love. Ato ning tanahon karon Pastor Gingging, any emphasis about losing their first love. Ani manggod, makigsuonan posible sige ingon ni Dr. De La Cruz kaganina. Posible bang atong hulagway maayo kay tatanaw sa gawas? Formalism. Giingon sa atong lesson formalism. Grabe gyud ta ka-active kuno hitan-ahon pero sa sulod di ay makigsuonan. Bugnaw pa di ay ta sa simod sa itoy. Pwedeng bugnawa nga naman. Matong imong ganina maayo ta sa unsa to imong term? Spirituality. Ang opposite. Ang maayo ta ang atong pananaw sa tao tato religyoso kayo ta. Religious. We are But religious. Spirituality. Wala. Talking about spirituality, wala. Maikita mo dalag Bible makigsunan. Maikita mo kita purma sa atong dagway. Maikita na. Maikita barong masabado usahay. Pero ang pangutana, personal relationship sa Ginoo, maayo kaha, basin og formality lang ba? Kani isa ka punto din mga kaigsunan kaning apostolic church nga mao Ephesus. Ningon siya din nga they were characterized by the love and faithfulness to the gospel. But by the end of the first century, ang iglesia began losing the fire of its first love and thus departing from the simplicity and purity of the gospel. Buti Amen. pasabot mga kaigsunan, nawala ang ilahang kadasig sa pagminsahe sa gugma sa Dios ngadto sa mga katawhan. So doon ay mga simbahan, doon ay mga kaiglesiyahan, dasig kaayo silahang religious affair sa ilang church, apan dili sila makaminsahe sa gugma sa Dios ngadto sa uban. Amen. Doon na yung mga iglesia partner nga o pabibuhay lang sa church, bibo kay tanawon sa sulod. Pero paapila og wali, maingon dayon ang mga pangulo sa iglesia nga, ilahara na sa mga pastors, tuntay labot ana. Importante nga dasig ta dinhi. Mao. Sa tinuod baya makigsuunan. Hugot lines na ba? Ang tinuod gyud. Ang tinuod baya gyud nga iglesia, dili lang aktibo diha sa sulod makigsuunan kun dili do na pud tay lulan sa pagmensahe, pagkabot sa gawas. Amen. Wa ta unta nawad-an sa atong unang gugma sa pagpahat sa mensahe sa Ginoo mga kaigsuunan. Amen. That's right. Ano That's right. tinuod? Yeah, Unya ganahan ko ani Sige, Pastor Doc Ray. Hes kaning tambag sa maong iglesia. Sa Pinadayag Kapitulo 2 versikulo 5 nagaingon siya dinhi, remember therefore from whence thou art fallen and repent and do the first work or else I will come unto thee quickly and I will remove the candlestick out of his place except thou repent. Igsoon morning tambag nato.
dili pa ulahi ang tanan. Kung nakita nato ang atong kondisyon, personal man o sa atong iglesia, pag hinulsol kita, Amen. balik kita ngadto sa atong unang gugma sa atong Ginoo. Yeah. Ato gining bantayan mga kaigsunan, no? Kay kung imong tanawon po ang ilang kasinatian, this was around a period of 60 to 70 years in existence sa church mga kaigsunan. Sa ato mga dagko nga mga iglesia dinhi sa Mindanao o sa Kabisayan o sa tibuok kalibutan nga nakadungog niining ato ang pagtuon mga kaigsunan. Kung imong tanawon, naagyod tay chart sa growth sa atong iglesia. First 30 years mga kaigsunan hinangat pa na gabaga-baga. Pagabot na og mga around 40 to 50 years tuan na ta na numoy-tumoy ng himungtod ng mga kaigsunan, and there is a stage afterwards gitawag nato ni siya og kaning plateau niya gitawag din nato later mga kaigsunan og decline. Declension. So that's very normal mga kaigsunan o Tiorok na. kinahanglan natong bantayan ang atong pagkamadasigon. Speak of anything that is new. Bago pag ginakaayo. Pero mag-anam na gani kadaan, daghan ng gasgas, daghan ng bikil, daghan ng mga panahon nga kagang-kagang na nga nandaran. Malos So, compression na. ato ginang bantayan mga kaigsunan. And all these things, gumikan kay ingunan na gyud ang tendensiya kung mag-anam og kadugay ang ato ang pagpangalagad. Amen. Pastor Gilgit. Kita tanan, kita, nakaagi man kitag church pastor. Kitang tulo nakaagi man tag church pastorship. Usa sa akong naobserbahan makaigsunan nga mga iglesia nga dili gid mawad-an silang unang gugma mao gyud nga sa matag tuig makaigsunan ayaw gyud kalimti i-appeal gyud sa church board ang agenda mahitungod sa pag-appeal sa pagwali. Amen. Kay kung ang iglesia manggod makaigsunan dili gyud mo undang sa pagwali sa pagpahat sa mensahe makaigsunan ngadto sa gawas ang iglesia kanunay revive. Kanunay nag-appeal sa buhat sa pagwali. Bisag dili kayo ka daghang soul winning. Pero ang iglesia nga nag-appeal sa pagwali, kanunay revive kanuman kanunay mang makadungog sa mensahe sa pagwali ang mga membro sa sulod sa iglesia. Amen. Okay. Remember your first love. Amen. Igsoon. Importante ang unang gugma. Repent. Paghinulsol. Ug padayon ta sa pagbuhat sa atong buluhaton. Ang buluhaton sa atong iglesia is to prepare people for heaven. By loving them, teaching them, and training them to work for Jesus. Amen. Agig pagtapos mga kaigsunan, pasalamatan na mo mukas sa inyong makanunayon nga pagigkauban sa takna sa pagtuon. Base sa tong lesson ug sa kasatian sa mga taga-episo mga kaigsunan, let us always remember nga ang Dios dili nato malilong ang tanan natong kalaki sa atong iglesia ug sa atong personal nga pag-alagad. What is important is our constant closeness with Jesus mga kaigsunan. Amen. Siya ang nagatiman, siya ang muputol sa atong pabilo, siya usab ang magpabalik sa siga sa atong pabilo mga kaigsunan. When that happens, we will keep on shining until Jesus will come. Amen. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan ug sa dili pa nato ni pagkatak-upon pinagis magampo ni Pastor Asoy niya kining halad sa musika. Ginong Dios, daghan kaayong salamat sa mensahe
o sa leksyon nga among natun-an karon. Itugot amahan nga sa dili pa ikaw mubalik usab ang among kadasigon sa pag-alaga diha kanimo. Tanan nga mga kaiglesiyahan maghinulsol kami. Mubalik diha kanimo unya amahan magpadayon kami sa among unang gugma sa pag-apil sa imong buhat. Naglaom kami nga kining mga mensahe mudulot kini sa among kinabuhi sa among kasing-kasing nga dili lamang makita sa gawas Ginoo nga maayo ang among postura kundi sa pinakauyukan sa among kinabuhi magpabilin ang gahom sa palang espiritu nga dunay gahom kaming tanan sa among relasyon nga suod diha kanimo. Amen. Salamat sa kasiguruhan. Amo kining gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. We are from Mountain View College, and we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College.